Basta ako dari sa gawas. Gawas ko. Kay niadto ko, tanaw ko sa disco. Tanaw ko sa mga tao. Mga na entrance guys. Nasa entrance. Nasa entrance na nilang lisa. Na nag-prepare pa sila nag-andam na sila kuhan nga ari di kutob di ay diri kutob ang kuhan ari di kutob yalihan na nila diri tanawa mga careers ari di kutob diri di kutob ara dihataman ang kuan entrance diri ari ka diri wa pa man sila nagsugod ay hello mga ka-reels. Hello. Oli man sa daw. Mangka. Ayo. Amo dol ko nito suot ko ha. Ano na nagsugod nagkuhan pa sila, nag-ayo pa sila sa kuhan sa
Ako pala gasugod. Wala pa nagsugod na uwi mo na ako. Wala pa nagsugod na sila Jean o si sister eh. Ka Jean. Mga ka-reels, diha ang entrance oh, diha entrance. Entrance na si exit diha di ba? Agi. Ana diha ang ilang entrance kay kuan. Pila bayad diha day? 30. 30. Tay matug na lang ko eh. 30. Mga bata, anak. Thanks for watching. Bye. Salamat po.